Numeros 19. Unya giingnan sa Ginoo si Moises ug si Aaron. Kini mao ang gisugo sa Ginoo. Sultihi ang katawhan sa Israel sa paghatod nganha kaninyog ulang baka nga bayi nga batan-on pa walay tatsa ug wala pa ikadaro. Unya ihatag ninyo kini kang Eleazar nga pari ug dad-on kini sa gawas sa kampo ug ihawon diha sa iyang atubangan. Itunlob ni Eleazar ang iyang tudlo sa dugo ug iwisik niya kini sa makapito padulong sa tolda nga tagbuanan. Ug sunugon ang baka atubangan niya. Ang panit, ang unod, ang dugo, lakip ang tinae niini. Ug ang pari magkuhag kahoy isedro, hisopo ug pulang panapton ug ilabay niya kini ngadto taliwala sa gisunog nga baka. Unya labhan sa pari ang iyang bisti ug maligo siya. Ug unya mupauli siya sa kampo apan isipong hugaw ang pari hangtod sa pagsalop sa adlaw. Ug labhan sa nagsunog sa baka ang iyang bisti ug maligo siya ug isipon siya nga hugaw hangtod sa pagsalop sa adlaw. Unya ang tawo nga dili hugaw maoy mo hipos sa abo sa baka ug adton niya kini ibutang sa usa ka dapit nga hinlo didto sa gawas sa kampo. Tipigan kini alang sa katilingban sa Israel aron gamiton unya sa seremonya sa pagpanghinlo kay ang maong baka halad man alang sa pagpapasasala. Unya ang taong naghipos sa abo sa baka maglaba sa iyang bisti ug isipon siya nga hugaw hangtod sa pagsalop sa adlaw. Ug kining sugua nga alang sa katawhan sa Israel ug sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kanila dili mausab. Isipong hugaw sulod sa 7 ka adlaw ang mohikap ug minatay. Aron siya mahinlo kinahanglang manghugas siya sa tubig alang sa pagpanghinlo sa ikatulo o sa ikapito ka adlaw. Apan kung dili siya manghugas sa ikatulo o sa ikapito ka adlaw, dili siya mahinlo. Ang mohikap ug minatay o dili maghinlo siyang kaugalingon, dili na isipon nga sakop sa katawhan sa Dios, kay wala man siya manghugas sa tubig alang sa pagpanghinlo. Mao kini ang balaod may tungod sa tawo nga namatay sulod sa tolda. Ang mosulod sa tolda ug ang anaa sa tolda isipong hugaw sulod sa 7 ka adlaw ug isipong hugaw ang tanang sudlanan nga walay tabon. Isipon usab nga hugaw sulod sa 7 ka adlaw ang tawo nga atoa sa gawas nga makahikap sa lawas sa tawo nga gipatay, pinaagi sa espada o namatay sa kasagarang hinungdan o sa bukog sa usa ka tawo o sa usa ka lubong. Ang tawo nga mahimong hugaw niining pagiha magkuhag abo sa baka nga gisunog alang sa pagpapasasala. Isulod niya kinig sulanan og butangag tubig gikan sa sapa o suba. Unya ang tawo nga hinlo mukuhag hisopo ug ituslob niya kini sa tubig. Iwisik kini sa tolda o sa tanang galamiton ug ngadto usab sa mga tawo nga atuwa sa sulod. Wisikan usab niya ang tawo nga nakahikap sa bukog o sa gipatay pinagi sa espada o sa namatay sa kasagarang hinungdan o sa lubong. Unya ang tawo nga hinlo mowisik sa tawo nga nahugaw tapos sa ikatulo o sa ikapito nga adlaw. Sa ikapito nga adlaw mahinlo na ang maong tawo ug labhan niya ang iyang mga bisti ug siya maligo usab. Og sa pagkagabi niya ng adlaw, mahinlo na siya. Apan ang dili hinlo o dili manghinlo sa iyang kaugalingon dili papilon sa tigom, tungod kay makahugaw man siya sa dapit nga balaan. O kay wala man ikasablig kaniya ang tubig, alang sa pagpanghinlo isipon siya nga dili hinlo. Ug kini mahimong tulumanon nga dili mausab alang kanila.
Ang mawisik sa tubig alang sa pagpanghinlo, kinahanglan manglaba sa imbiste. Ang muhikap sa tubig alang sa pagpanghilo, magpabiling hugaw hangtod sa pagsalop sa adlaw. Ug bisan unsa ang iyang mahikapan, mahimong hugaw, ug ang makahikap niini mahugaw usab hangtod sa pagsalop sa adlaw.